Ngawar na. Maghapon naman. Singkor may kita na ko. Tiklasi naman ta. Huwag may nangagi. Inahak ni buhatan ni. Si Quintar ba'y abang ni si Kara na. Lugi juga ni. Inahak ni buhatan ni. Bahala na. Naaray mo sakay ron. Pitihon dyan ako dako yun. Aw, di hatog di mo pilitig dako. Pila na ayag. Singkor kita ako na gano'n. Ya, sikat. Oh, sikat. Sakay ka? Biyahe ka ay, uy. Oh, bayay ko. Naiwan ko yung payong. Grabing init, kapoy. Init yun. Sikat yun, sakay yun. Ang sasakay nga, kuya. Oh, tara. Pabor kayo. Ay, time saan ha? Medyo problema sa kusak wala. Medyo taas na akong presyo sa sakay pa doon sa highway da. Anong taas na? Oh, taas na ang presyo. Dili na, Jess. Magkano na? 100 na. Asus, grabe man niya kamahal. Ay, mahal din kayo. Kasabta sa taon yung kanang sikat-sikat taon na mo. Mahal kayo kay nagmahal maggasolina. Mahal siya rin mo sikat-sikat. Alam ko yung gasolina, nagmahal nga yung presyo sa tricycle. Ay, pero yung sikad, kahapon lang nakasakay ako, 10 pesos lang naman. Ay, kahapon to. Lahi man karon. Lagyan na, ikaw pag siya. Mahal-mahal ka, 100 yun. Grabe naman, wala nang bawas ya. Ay, moro gina akong pressure. Ay, kay kahapon kay sikat-sikat dog to sa highway nga. Jis-jis ra. Diba, yung gasolina sa tricycle naman yun, sa motor, sa bus. Eh, sikat lang naman ka. Di pag ganun sikat-sikat ka lang naman ang paa mo, ya. Bisag sikat-sikat na. Kung sakyan na niya po na mudaga na, gisakyan na nimo. Apektahan niya po miras gasolina. Grabe naman na ano mo. Wala ka magbuhusan ng gasolina. Bike Wala, lang tanan naman. lagi. Tanan ron. Nagsaka, gano'n, nagsaka. Alam ko, tanan nagsaka. Pero yung sikat, di man nagsaka. Pantir tayo ni Us-Us karon na. Mahal yun, 100 ra. 100. Asus, mag-iusip. Grabe na mag-presyo mo, ya. Pwede niya po ka mulakaw lang. Init man kayo ron. Pwede kitang i-report. Ay, nausap tao. Kaya nga, report-report mo tao na nga. Sikat-sikat naman eh. Overpriced ka naman, ya. Ay, pwede makadi ka mo sakay. Lakaw lang ka. Ay, ang init. Wala akong payong, ya. Ay, problema niyo. Sakay lang, 100 man. Di na. Tawad. Discount. Ay, pastila na yung tao. Di tawaran man tao na eh. O sige, 999. 999 ya. Piso Oh. lang discount. O kasi pagka-piso, pwede palit ni mong hindi. Sige. Grabe naman kabarat mo. Sige na yan. Sakay na lang ako. Ay, nararay na de. Sige, dali. Aramday na de. Dali ka, yun pa. Dali yan. Nagmamadali ako, ya. Uy, pastila, nalimot ko na. Atras mo dito de. Atras mo na yan. Ha? Ma'am, naugi sa gamay, ma'am. Ako ba, kuya? Oh, naugi sa. Ay, ma'am, palihog ko bira po diha, ma'am. Tulungan pa kita. Oh, sige, bira. Ayaw man ya. Oh, siya man eh. Ano ba yan? Katulungin mo pa talaga kayo? Ay, sus! Nalimot ko na ako nang giyawihan na ganiha, ma'am. Ako yung niutong na. Yun na, kapadlak man pala Oh. yan. Pwede mo Ano maatras-atras. problema na eh. Asan niyo yung susi? Pasang dait, yawi na eh. Dahil na, nagmamadali ako yan. Tagak mo to. Asus, maghanap ka pa ha? Di mo alam yung susi? Mauna na ako yan. Ay, sama mo, itabagay sa kong pangita, ma'am. Kaano nga.